running the marathon of faith with unhindered endurance. Atong mabasa nga atong verse sa Hebrews 12:1, are compassed about with so great cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Sa Bisaya, igsoon atong basahon para mas klaro. Busa, sanglit ginalibutan man kita sa ingon ka mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang kabugat ug ang sala nga nagapiit paglikos kanato ug dalaganon ta nga malahutayon ang lumba nga atong ginaapilan. Praise the Lord. Tsada kaayo ang pulong sa Ginoo, no? Kung imo siyang imong ipasulod sa imong kasing-kasing mga igsoon. Ang pinaka-importante kaayo mga igsoon nga sa diha nga magbasa ta sa pulong sa Ginoo, atong i-make sure nga kanang we tried our best mga igsoon. Dili man ko dani exempted mga igsoon kaya naa pa man ko sa pagpaningkamot, no? Naa man ko sa dili man ko perfect. Ang Ginoo ra man ang perfect, no? Pero ang pinaka-importante gid mga igsoon nga sa diha nga magpatalinghog ta sa pulong sa Ginoo, dili lang nato patalinghugan. Muna pinaka-importante mga igsoon nga ikinabuhi nato ang mga pulong nga atong nadungog. Praise the Lord. Dili lang nga we are not just a hearer, but we are a doers in the word of God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Matud pa diri mga igsoon sa Hebrews 12:1. Mauna siya mga igsoon nga nag-encourage siya matag-usa kanato no nga mga magtutuo nga kanang magkinabuhi ta nga malahutayon. Praise the Lord. Endurance, adunay disiplina, no? Hallelujah, hallelujah. Sa atong kinabuhi mga igsoon, naatas sa kanang niapil ta sa lumba ang atong pag-alagad sa Ginoo mga igsoon, nag-apil ta sa lumba race, no? O ang atong lumba mga igsoon daghan kay taog kanang nang makuan. Kung mubasa ta sa Biblia, daghan kay taog mapanalaminan kung unsa nila pagdaog, no? Daghan kita mabasa mga igsoon diya sa Biblia kung giunsa nila pagdaog, giunsa nila pagkinabuhi diri sa kalibutan mga igsoon. Dayon atong awaton mga igsoon ang kung giunsa nila pagkinabuhi, no? Muna nga kinahanglan kaayo ta og panahon nga magbasa ta sa pulong sa Ginoo para mahibal-an gid nato mga igsoon kung unsaon nato pagkinabuhi diri sa kalibutan. Hallelujah, hallelujah, no? Sama ni Abraham, Moises, Daniel, David, no? Sila makapadasig kay sila sa ato mga igsoon nga kung sila ka strong ang ilang faith sa Ginoo, giunsa nila pagbarog ang Ginoo nga bisan si Misak, Sadrak, Abednego, grabe ang ilang mga pagsulay nga ilang giagyan mga igsoon. Si Misak, Sadrak, Abednego mga igsoon nga sa diha nga nag-ingon ang hari nga ipasimba tanan tawo, dapat ipaluhod sa katong gihimo nga Dios sa hari. Ingon ang Ginoo, ingon ang hari nga kung dili gani mo mosimba dani, ikuan mo patyon, no? Itambog mo dito sa kuan katong kalha nga dako kayo, no? Didto murag igisa sila didto. Tambog sila sa kalha nga grabe ka init, no? Pero sa diha nga ang kuan sa hari, ang command sa hari nga pag kuan niya sa murag na siya pagkuan niya nga pagkumand niya nga dapat dana mo kuan na muluhod mo simba na, wala gid sila ni simba mga igsoon. Daghan ang mga tao nga niluhod jud kay nahadlok, no? Nahadlok mamatay. Hallelujah. Kinsa bagoy dili tao nga mahadlok mamatay mga igsoon, no? Kita mga halos tanan tao mahadlok gid mamatay, no? Pero sa diha nga nag-ingon ang hari nga ang dili mo simba dani nga tuyang gihimo nga Ginoo tambog didto patyon, wala gyud ni simba ang tulo ka batan-on, si Misak, Sadrak, Abednego. Kabalo sila nga ang Ginoo dili mabuhat, no? Ang Ginoo sa tanang Ginoo dili
dili tinuod ng Ginoo nga iyang gibuhat, ang Ginoo nga naa sa langit, no, isa ra ang Ginoo. Dili ka makabuhat na mga igsoon kung atong i-check ang Biblia mga igsoon. Daghan kayo moingon nga ayaw i-judge ang among reliyon, ayaw i-judge ang among grupo, no? Kay kana ang among gibuhat nga kuan dili na mo among gisimpan. Kung mubasa ta sa Biblia mga igsoon, dito na to maabrihan tanan nga sukad pa sa una, no? Gikaligot-gutan na gina sa Ginoo kanang mga gibuhat nga mga imong ludhan, imong kuano dia, wala, dili na siya, dili na mao kay ang Ginoo, ang jealous God ang Ginoo mga igsoon. So mahibal-an na to, daghan kay ta putlo, daghan magnaalang tay panahon nga mubasa ta sa Biblia mga igsoon, daghan kaayo dinha ang mga wagi tudlo. Praise the Lord, no? Nasi kaning mo gani nga adunay lugar nga bawal sila ipabasa sa Biblia, no? Nay mga tawo nga bawal ipabasa sa Biblia kay patyon sila, no? Ug mabasa sila kay ngano man maabrihan, daghan sila ug daghan kag mahibaluan mga igsoon nga wa gitudlo. Praise the Lord. So mas maayo gid kaayo mga igsoon nga mobasa ta sa Biblia mga igsoon, dili ta nga magtuo-tuo lang ta, no? Kay sa ako nga kaugalingon mga igsoon nga wala ko nagbasa sa Bible. Yes, na ako religion nga gipasilungan, no, and I can feel the presence of God, but it is not enough, no? Dili siya enough nga naa kay religion abi nimo og mo na makaluwas sa imuha, dili mga igsoon, no? Ang imong pakigrelasyon sa Ginoo, ang tinuuray, ang kamatuoran mo gina ang pinaka-importante mga igsoon, no? Nga makabarog ka sa Ginoo nga lig-on, dili ka weak. Kaya sa akong kaugalingon mga igsoon, way back few years ago sa akong kinabuhi mga igsoon, no? I can feel the presence of God. I go to church every Sunday, pero dili ko basa sa Biblia, bisag memory verse, pilar kalugas, di ko kabalo. So ang nahitabo og nay mga pagsulay, no, dili ta kabarog, makamurmuring ta, makabagot-butas sa Ginoo, no? Makareklamo ta na wala ta kabalong ang atong batasan, wala na ni uyon di ay sa pulong sa Ginoo. Daghan kaayo mga igsoon mabasa ta sa Biblia. Praise the Lord, hallelujah. Apan bisan pa ni ana mga igsoon, no, ang atong pagpaningkamot adlaw-adlaw, no, we try our best nga sa matag adlaw atong magahinta og panahon nga magbasa sa pulong sa Ginoo. Kaya kanang Bible mga igsoon, kung imo na siyang basahon, dugay kinamuman kay daghan man kayo, 66 books man na ang Bible mga igsoon. So dugay kay na nimo mahuman. Ug ang imong pagbasa na mga igsoon, makuan nimo maabrihan ang imong salabutan ba nga ang tibok nga kamatuoran naara dahil sa Biblia, no? Praise the Lord, hallelujah. Daghan daig mga grupo, daghan mga tao nga kanang mga religion nga wala nakasubay. Praise the Lord. Wala man ta nag-judge mga igsoon, pero sa diha, pero makita nato sa Bible, kita mismo mabasa, masabot nato, no, uban sa tabang sa Ginoo, dili sa atong kaugalingon nga sa labutan. Daghan mag-ingon nga ayaw mo pagbasa sa Bible kay mabuang mo. Praise the Lord, hallelujah. Na no, bawal magbasa sa Bible, no, kay di ka sabot, maglabad ang ulo. Praise the Lord. Sa permero gid mga igsoon, maglabad yun ang imong ulo kay dili man gud na siya kalibutanon nga kaalam ang Biblia mga igsoon, langit nun man na siya eternal. So kung dili ka mangayo og kaalam sa Ginoo nga makasabot ka, maglisod ka gid mga igsoon, maliteral pa nimo pagsabot mga igsoon. Hallelujah. Dili nimo masabtan, no, ang mga punto diha. Praise the Lord. So I encourage everyone, no, nga basa kita kay naagid diha mga igsoon, kompleto. Gusto ka mo grow spiritually, no, mutubo ka diha sa Ginoo, kinahanglan ka nga mobasa sa Bible. Ayaw pagsalig nga kano sa Domingo, Miyerkules, Midweek unsa pa naay pagsalig, no, pakana imong kaugalingon atiman na. Praise the Lord. Aron di mamatay, dili kung sa bulak pa dili malaya. Praise the Lord, no. Hallelujah, hallelujah. So nag-encourage ang pulong sa Ginoo nga isalikuway nato ang tanan, no? Lay aside every weight and sin aron, no, mudagan og maayo sa usa ka lumba, no? Ang atong giapilan na ata sa lumba, no? Ang mga kabug-aton, no? Mga sala nga nagliko sa ato nang iwakli mga igsoon, no? Daghan gyud kay mga sala mga igsoon, no, kanang mga kasuko, mga bitterness, mga
daghan kayong dili ganahan ang Ginoo mga igsuon, no? And usahay kanang sayon ra gid kayo ang pulong mga igsuon istoryahon, pero when we try to apply it, grabe kalisod kay ang kaya atong flesh mga igsoon ato gining number 1 nga kontra gini siya, kabatok gini sa spiritual, dili gini mo gini reklamador, no? Mo gini ma-pride, masuk-anon, makadungog ka lang gani og istorya nga dili maayo sa imong isig ka tawo, mutangkag din imong dalunggan, di ka gusto maminaw, malain na din ka, masakitan na dayon ka. So kinahanglan na nimo piugon, no? Kay kanang kung dili na nimo piugon na kanang murag kanang kung dili na nimo siya ma-conquer, kanang magpabilin ka nga kuan ba, nanaragid siya, no? Instead magampo ka sa Ginoo mga igsoon, no? Sa akong kaugalingon mga igsoon ay struggle gid mga igsoon, dana mga igsoon, daghan pagid kay dapat i-work out, no? Maghilak na sa Ginoo, no? Magampo, Lord, basig nakasala ko, Lord, Lord, nakasala gid ko, Lord, di gyud to maayo ang imong kuan, Lord, ang akong nabuhat, Lord, pasaylo ako, Lord, tabangi ko, Lord, nga I will be more like you, ang akong pagkinabuhi, Lord, nga mahimong purposeful, no? Adunay purpose, no? Ang atong purpose gid sa kalibutan nga maghinugugma ay kita mga igsoon, magtinabangay kita, no? Labi na sa atong pamilya, atong mga mahal sa kinabuhi, usahay kanang mahimo pa nato sila nga mahimo natong kontra atong isig ka tawo, no? Dili man nato kaaway atong isig ka tawo, labi na atong pamilya, no? Magtinabangay ta, maginampuay, no? Praise the Lord, dili na atong dili rason nga ang imong dili na to irason nga ang atong isig ka tawo, no, na masayop siya, no, makuha na din tama, grabe na matrigger na itong mga kasuko diha, kabaluta nga ang kanang pagkamasuk-anon, mga kaligot-got, dili na iya sa Ginoo, no? Espiritu ka na nga magkontrol sa ato, kung dili na to siya, kung pasagdan na to siya. Praise the Lord. Tanawa ang kinabuhi ni Saul, sa diha nga na siya kasuko ni David, no? Kay gusto niya nga siya ang mahimong hari ra siya ra gyud. So gisudlan siya og dili maayo espiritu, dili maayo nga espiritu, tungod kay kanang gipasagdan niya ang kuan ba nga kanang nawala pud ang Ginoo sa iya, kay ang espiritu sa Ginoo mga igsoon kalinaw, gugma. Praise the Lord, hallelujah. Ayo pasagdi ang imong kaugalingon nga maglungot-lungot ka diha, rebuke, hallelujah. Pag-ampo sa Ginoo, Lord, ikaw ang Dios sa kalinaw, ipahari ang kalinaw sa akong kasing-kasing, sa akong kinabuhi. Hallelujah, hallelujah. Atong kinabuhi mga igsoon, mubura kaayo. Importante kaayo nga, mas importante pa igsuon nga bahalag isaktura, bahalag igura ta makakaon, basta kay maayo ang atong pakigrelasyon sa atong isig ka tawo, wala tay mga kontra, na ay kalinaw, adunay gugma, puno sa gugma ang atong kinabuhi, no? Dili sige gireklamo, no? Dili sige kasuko, kay kanang mga sige kasuko, ikaw raman pud ang luoy dana, kita raman pud ang luoy ana mga igsuon kung magsige ra ta og kasuko. So sa atong pagkinabuhi sa kalibutan mga igsoon, we choose a good fight, no? Mas pilion na to ang paghigugma sa atong isig ka tawo, ipahari na to ang kalinaw. Praise the Lord, hallelujah, no? Ang imong isig ka tawo ayaw pagtutok igsoon, kay bisan pa nag-unsa ka na kabalaan nga tawo din ha, si pastor, si brother, mga grabe ang imong ikuan, ayaw dito tutok sa Ginoo, tungod kay ang tawo mapakyas sa daghan paagi. Hallelujah. Ipahari ang kalinaw, ang gugma. Kay masayop gid, wala gid tawo nga dili masayop, no? Walay tawo nga dili masayop. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kay naata sa proseso sa matag adlaw, no? Gina proseso ta sa Ginoo. So kung unsa may imo nakita nga mali sa iyaha, dili na ni kinahanglan na imo pa nang i-chismis sa uban, imo pa nang i-transfer sa uban, no? Nga makadaot pud sa iyaha, nga makuan pud sa iyaha, no? And now po ko sa point mga igsoon nga usahay kana laging mas nang kanang dili na taganahan bitaw nga kanang mga paglibak, mga unsa man ang mga istorya nga dili maayo, dili na to kumkumon, kay kanang ang Ginoo dili malipay sa inana mga igsoon. Hallelujah.